Yumaga. Basta mi amigos, yung adlaw. Nga Miyerkules. Oy, Miyerkules na pizza unang adlaw. Sa September, may lam, September. Dagan po yung mga kuha na ng September, no? Saan paglitos? Adlaw nga, pinakaunang adlaw sa beer. Birahe, kanang anal! Ana day na di ay. Alright, kundi na itong handong mo na po, my love, so sa beer na ganyan, ang pagkatawa sa itong labing makagagahom. Ang Pasko. Kundi happy ang tanan. O ikaduha siguro na to ning kung di pa rin mawala ning COVID, my loves. Ikaduha ning Pasko nga atong sa ulogon nga mengaw. Tungod sa COVID-19 nga kuyanap gihapon ron panahon na. Agad atong galaw limitado. Sa una pag beer nagani anay manaygon oy. Karon bawal ba ating kuan ron? Tigpanaygon. Oh. Bawal pero namin gapon manaygon lagi. Sa una, bawal dito sa una. Naga po yung mga wat-kawat og panaygon. Mga bata, di mapigilan, baby. Labi nagnaasuok-suok nga lugar, my loves. Asa patuo. Buing mamaskume. Swil today! Sana pa yung mga swildohon. Kung ang sweldo, igo lang po itapal sa utang. Kuwang pagani, na pagani balanse. Patay, oy. Pero sige lang, happy lang gihapon, smile lang. Mahawas lagi tani. Pait kita way COVID, samot na way COVID ang kulboy. Gani no. Kining COVID, oy. Nya kagahapon nakurat ang tanan mga gabi na, mga ngit na kay namatay na dahil si Mahal. Biske bag ko pa sila nagkita ni Mura. Anong buhay ako, magbuhay ako, mabigyan ka ng tulong. Minsan na si Mahal, biya man ka Mahal, hilak mo si Mura. Hilak na po ni Mura, bitaw, nibiya na may love si Mahal sa edad nga 46. Nagikumpirma kagahapon sa iyang igsuon niya si Irene Tesorero. Si Mahal, kailan mo ni Mahal, my loves? Sa tinuod niyang pangalan ba? Kailan ko, kabalo ko, kailan mong Mahal? Sagot tayo, wa kailan ni Mahal, labi na sa mga batang 80s, 90s, early 2000, may pagsikat ng Mahal, no? Kabalo mo asa na nisikat si Mahal, my loves? Pinakauna gid niya nga kuan. Nisikat na si Mahal, my loves, katong sa salida sa GMA, Global Media Arts, niadtong 1980s, hangtod sa 1990s. Sa kadekada na, sa lunch date, my loves, nila ni Randy Santiago og Lito Pimentel. Dito na nagsugo dahil sa Mahal, my loves. Gawas mga salida, himuon pa gani o sa ungo. Himuon o sa tiyanak. Anak ni Janice. Dagan ay mga salida na sa Mahal, my loves. Kanya, nawala na po ni Mahal. Nibalik na po itong early 2000. Year 2000, my loves, bilang isa ng kapamilya. Sa non-time show sa una, my loves, sa EBS nga kanini ay gitawag nila nga Masayang Tanghali Bayan, MTV. Sila gihapon ni Randy Santiago, beto numan nila. Pangitaan dahil og kanini ay kapartner dahil nga si Mura.
Nga in town sumura na wapon taw showbiz tugod kay na injured na disgrasya. Di na daw niya kaya magtakbo-takbo. Oh, saan magidamay na siya kang gidudahan nga basin og COVID positive si Mahal na nag-iyo nga positive. Ambot fake news guro. No, bago pa kasi nakita Mahal, kita mo to sa kapuso mo Jessica Soho. Ike-MJS na yan. Oh, lipay taon mura kay tabangan. Mahal, oh. Noon sa mas Mahal miya naman. Mahal. Pero alagay, antay swerte gid my loves. Kailan mo tinol pangalan ni Mahal? Si Noemi. Tesorero. Mana si Mahal. Bako pa kaya sa salida ganitong sa GMA gani si Mahal. Kuha ni Aiko Melendez ba to? Badi-badi. Nagitaos Mahal gid my loves. Diya nagitaon taman 46. May gani si Mahal no kini sikat. Kita ani sikat supoy lang gihapon. Naol. Sa naol ni sikat. Sa balik kaigang ba niya akong aircon dire? Sa balik ko aircon. Iyaw na aircon. Ay nako, rest in peace na lang kang Mahal. Direta sa COVID-19 update my love. Sige kung na mo schedule ay ginyog si Piata ng schedule ninyo sa inyong bakuna ha. Balo na mo para na si mong kaayuhan my love. Tinuod yun, kuwang pagid ang, naduble na may noon ni nag-andar rin dire, ba't yun, ibe? Hinay kay kaha, dire ko speakas, be. Nailood ko nimo, dire ko speakas. Dali. Ay, nako. Bita may love sa'yo, dirita update para sa COVID-19. As of yesterday, huy, Ginoo, Santimaan, Pordio Santos, Kalangitan. Ha? Double digit ang namatay, my loves. Nya, lain na ba baka double digit kay taas kayo? 33 ang mipanaw. 33 ang mga nangamatay tungod sa COVID-19 kagahapon nang gideklara. Kundiin sa Davao City, DC City sa Davao. Grabe daghanas Davao, DC City, dungan-dungan ni kamatay ba? Upat gikan sa Del Sur, 5 sa Del Norte, 7 sa Davao Oriental. Unya ang mga nagpositive na 30% naman eh. Out of 2,100, 2001, ang nagpositibo my love 626, 626. Grabe naman niya. 415 ang mga bag-ong nga ayaw palakpakan. Og sa mga nagpabilin, hayay kahapit na po bagdos. Hapit naman po ni mag 12,000. Oy, grabe, dighanan. 11,951, 11,951. Na, ay gin mo salig my love. Labi na sa mga nagsalig diha nga bakunado na mo, ay ayog mo kumpiyansa ni ana. Gi-briefing na mo daan kung naminaw man gani mo kuan pagpabakunan ninyo. Niingon gidto dito klaro nga dili gyud assurance nga di na ka madutlan. Madutlan gihapon ka bisag bakunado ka pero at least itandi nimo kung ikaw bakunado uwa mas mapatal tong wa gyud mabakunahin. Okay nang thou shall not kumpiyansa sa gihapon my last kay pwede ka nga mahimo og gihapon career. Lamina ba mo pag-briefing sa inyo ha? Basin og sige ra mog tiks-tiks. Basin og ang inyohang mga hunahuna ng lupad. Murag kadaghan na gitaron. Murag kadaghan lagi na. Grabe naman ni ron. Hospital karon puno-puno. Schedule makasunod maabtan nagkamatayo ng pasyente. Di basta-basta dawaton kay walay RT-PCR negative result di dawaton. Dawaton man gani positibo dito po kay lagpak dito di nimo ganahan nga kuan kay gusto nimo pa-private. Matay na lang lagi. Mga nagkumpiyansa ay mo kumpiyansa gid my loves. Hinon di magin nakapugan kung oras na nimo. Unya kung oras na nimo madawat ba nimo matay ka? Labi nagdaghan tag kwarta. Kaning dagang mga kwartahan hadlok gini matay.
Ngano? Mawili man as kwarta. Ayahay niya sa kalibutan. Gwapong sakyanan. Gwapong balay. Daghay katabang. Mupalit og babes. Pwede. Ha? Kaya yung mga kwartahan dito may labsong hadlok matay. Hadlok. Mangita mga pobre matay. Kaya gusto pa tama dato. Basta talaga na yung mga dato. Ay, nako. Hi to Mikaela, Francisco, and Vinsky Refugio, and Zai Zai, and Jaguar Basena. Yeah, sa may Marby Food CDO. Pandamay. Ito, huwag mo gitaw nga di mahadlok matay. Kato mga naghikog may lang sa ngambak og mall, kato sila mga problemado lang to sakyan tos demonyo. Nawanas ko galingon ba? Wanas pasi. Manang Merry Christmas po di mo diya Shingla Daliba. Oy, sa kung magbalik ron pag live na ko may love sa kalimot ha, magkuanta magpa-games na punta. Ato ang gitawag nga Faluwagan game. Alright. Karon tao dapat dayon ta with our song. Here's Morissette. Shine ko no. You make me shine my shoes. The Clarix Alvarez and Jay Matarong. Sa may Green Valley Comunal. All boy! Baby, let's go. Yay! Ako yun, niyan namin ibalik na shed me. Hindi lang gihapon ang inyong boss kay Gala, boss ka naglingkod, taas gamay kong mabarog, kining inyong Uncle Boy. O kang inyong kulang sa tulog, pero saktong pustuhog. Bakit kinaan ka? Bebe, John John! Ay, nako. Kuray na lungkot. Well, my loves, dire na ba sa atong karambola, okay? But before that, ay mo kalimot sa mintinar kanon ay sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kabalo mo, my loves, nga ang G-Detox Plus Herbal Capsule sa kinika natural detoxifier. Meaning, natural nga muhabwa. Mulimpyo sa mga toxins nga naa diha simulawas tapunog na oh. Usapot kini ka natural remedy. Natural nga motambal sa imong gihambin nga balatian og puno pa sa nutrients nga maoy magpalig-on sa ato ang mga vital organs or immune system. Aprobado pa sa FDA mga pidalangga with food registration number 80715. Manang ako ikaw kitang tanan. Ang G-Detox Plus Herbal Capsule na may labs ang pinakakusog! 65, baby. Di basta-basta. Alright. Di basta-basta mo lang. Klaro na. Bayo. Ikaw, Kuya Nunoy. Sakto mo ka sa tuhog, Kuya Nunoy. Bayo. Kuhaan taon na itong tuhog na doon. Ay, ito sa kong nanay ason. Nanay ason. Niyuto na kanay. Niod to panas nanay aso. Ha? Humana daw work. Humana daw siya work, John. Nanay ason. Banat na ya. Panat na yan. Alright, na maglangan ni Anang. Ato ang karambola, okay? Tanatog okay na ba ni John John maatog Amerika? Actually, mas tira lang ni John John ba? Klaro na. Sige na, be. Tanaw na to, be. Ganahan, best nanay ason na niya kanta ko. Mayang nahunlak yun. Ako katuloon. Master his Mibalik ako. Mibalik ako. Unsa man ni Maron? I shall return. Special ito. Ari ang MacArthur God. Siya mo balik lang ko ha. I shall return. Ay, kapag gana lang yun. Ay, abot!
Kay gimingaw kanimo. Unsa man nimo ron? Kay gimingaw kanimo. Because I miss you so much. Feel na feel pagyod. Langan mo istorya kay feel ginani mo. I miss you so much. Ana day na. Ayo, utok ba no sa mong kaway? Yan kag, I miss you. Amurag wala. Dili ka ma-feel. Bayo. Walay ma-feel. Wala gyud. Dili di ay sayon. Unsa man nimo ron? Dili di ay sayon. Easy wala. Bayo. Sige daw. It's not easy to forget. Ano, wala ron. Lyrics na ron. Advance day, advance. Ako, naguli. Paano mo nasabi? Ano ba sa kong mag-isip? Ngak hikalimtan ka sa dayo. Tama, no? Ako, naguli na. Sige, nyan sa man nimo ron. Nga hikalimtan ka sa dayon. To finally forget you. Finally. Tama lang sa dayon, oh. Dayon. Dayon, di ko nang natuloy. Natuloy siyang kigol. Utok ba? Ambot! Tuyo, kunta, kadto. Sige ha. Tuyo, ko unta, kadto. Sige daw, be? Bayo. Simple lang na. Sama man ani mo na ron. Ha? Tuyo, ko unta, kadto. Soy sauce. I soy sauce that. Kasi soy sauce. Hindi mo ko... Tuyo ba? Tuyo. Kontak na to. Taman din na tuyo. Ay, nako! Ambot ni mo, ay! Sige na lang. I dry it. Adray, eh! May samot. Tagaog man ang imong tuyo. Kalo na ko. Tuyo, ko unta, kadto. That's the way it is. Ay, ambot. Ngagon-ubon ang gugmata. Ngagon-ubon ang gugmata. Unsaon man ani mo ron? Sura po na nalaw na magkailangan ng Bisaya ay gun-ubon. Tama, gun-ubon. Mao gani na mas tiral gani ron. Gun-ubon. Tara? Gun-ubon, ngagon-ubon ang gugmata. Tuyo ko unta kato ngagon-ubon ang gugmata. Tuyo ko unta kanto nga gun-ubon na nga. Tara? Ay naku ni mo dyan, oy. Ngagon-ubon ang atong gugma. That intended for our love. Naintindi mo? To? Ay naku ni mo dyan, ay. Pandili mahimo. Okay, apan dili mahimo. Grasshopper, it doesn't make. Si apan. Grasshopper. Kanang apan, wala siya kanang piro ba piro, pero dili mahimo. Ay, sus, apan-apan pa man sa lisaran pa man gano'n. Apan dili di ay mahimo or piro dili di ay mahimo. Unsa man ani mo ron? But it cannot make it. Ay amat. Ikaw di ay ang langit ko. Sige daw. Sa man ani man ron? Ikaw di ay ang langit ko. You are my heaven. Isus, tutok ko. Ani ako. Here I am. Mga yuog pasaylo. Asking for forgiveness. Ay, amat lang. Namarag, ay, sasa. Marag ako ka move on. Marag tuloy-tuloy lagi ka ron. Ako nung uni. Kay Mibia ako. Because
Because I left you. Nga kanimo wa magpahibalo. Because I'm not telling the truth. Sabi na magpahibalo. Telling the truth. Ay, siyang kulbo yun. Kung gikasakit mo. If that's the painful way. What's a painful way? Kung gikasakit mo, painful way. Hindi lang kung mga suko. Hindi lang kung storya ba kayo masyak. Punta na mo. Gina, unsa man ani mo ron? Kung gikasakit mo. If you make it painful. Ang sala akong nahimo. O sige, ang sala nga akong nahimo. For all the sins that I made. Di ako andam. Hulipan ang pagkulang ko. O sige, unsa man ani mo ron? Ni ako andam. Sadya sa taman. O sige, ni ako andam. Here, I am ready. Aha. Hulipan ang pagkulang ko. To fulfill the destiny of my emptiness. Buit. Ano na ba may destiny? Destiny man ang mga pagkulang sa mga choice ba? Destiny is a choice. Ay, ambot John. May balik ako. I shall return. Ibalik ta ang atong gugma. Ibalik ta ang atong gugma. Unsa man ni mo ron? I shall return the love. Ay, sorry. I shall return our love story. Akong ipanumpa. Unsa man ni mo ron? Akong ipanumpa. This I promise you. This I promise you. When the visions around you. Ay, ambot! Dadon ko ikaw sa himaya. Okay, dadon ko ikaw sa himaya. I will bring you to the Queensland. Mali niya! Mali! Queensland, uy! Sige. I will bring you to the O George. Oh, George. Sige na lang. I will bring you in the Sugo. Mali na ba? Sige. I will bring you in the Prince Court. Mali na ba? Sige. I will bring you to the Oyo Hotel. Mali na ba? I will bring you to the Red Tune. Ambot ni mo dyan, oy. Sige na lang. Last na ni. Mali. Pag yun ha. I will bring you to the Red Doors. Mali na ba? Mali. Otsay, unsa man ang mga Queensland, O George, sada, Prince Court, Sugo, Red Planet, ug Uyo, unsa man na? Himaya. Uyo! Mom, doon na himaya. Yung sa kong angkol. Ay, ambot ni mo dyan. Padayon na sabay, padayon. Surrender sa angkol. Ingon ni Ate Rosalind. Ate ni Rose, Ate Rosalind. Ay, siya, I will bring you to the Morbi. With flat screen TV. 32-inch with shower. And with unsi. Napalokol Kingsfield. Nag-ingon. Si Kuya Melvin Kahuday. Suki, kaniya ngayon ma. Patay, oy. Pero ang 32-inch. The Morbi. Padamay ka dyan, oy. Luan, yun naman na sila ba?
Alam mo ko nagtudlo, no? Nabay bagong ujur ko liya sa kuano. Das mamay road dapit. Nag-open na. Wala pa. Under construction. Katawa si Kuya Shin Quezon Patugan. Kasuod guro nag-ujur pa. Hoy, Kuya Shin! Sa Queensland ka no? Doon naman na sa inyo. 65 Layo na ng Queensland sa kuan. Oy, Vancouver. Ay, nako. Bot na lamang ginawa. Shout out ko no kay Benji Amaba o Faildo family and Iliot family. Hindi ka salamat. Lara Iliot. Bida, maging klaro dong. Hi to Dodong Liamadora. And to Herbert Bellamero and the Tweety Sarsi. Wako katood kol pero murag naanas maadapit. Hindi na maginakatod si Kuya Shane kay naman na sila sa Vancouver, Canada. Sa Vancouver, Canada. Sana all. Okay na di mo dyan. Singon. Lara Elliot oh. Nakaram ka eh. Naram ko sa Times Beats. Ay ambot. Padayin tao na sa Bibisong sa mo pagbalik ko niya may love sa manuhog ta ha. Ay nako. Si Junjun kuanday Times Beats. Naro ko niya, si Bijuk yan. Bijuk yan rap. Oy! Ay! Well, kinigawa na ito ko, boss, kay Galaw, boss, ka naglingkod, taas, gamay kong mabarog, ining inyong Uncle Bye! O ganyan, kulang sa tulog, pero sakta ramapod sa tuhog. Baby, Junjun! Basta-basta, ha? Ganahan ka? Ay, nako. Well, my loves, din na butan sa ito ang BB song Tuhog, The Missing Lyrics. Sa mga gusto mo tuhog niya, my loves, ala sige, pamina unsaon, ha? Ang pagtuhog, my loves, mamina lang ka sa ito ang kinini ay kanta ni Bibi Junjun. Unya, paminawag yun pag mututot na. Ano, banguban ko. Libog man misi mong tutot dyan. Huwag kayong malibog, oy. Sige niya, pag humano na, my loves, i-comment lang nimo diri sa ato ang live, diri sa Love Radio Davao page. Nag-live man taron. I-comment nimo ang imuhang natuhog nga lyrics. Okay? And don't forget nga dapat sharer ka. Ang ayaw pong kalimot, my loves, ang atong panlaban sa toxins. Why line? Kundi ang G-Detox Plus Herbal Capsule, my loves. Kabalo mo nga ang G-Detox Plus Herbal Capsule sa kinik ka, ha? Kapsula nga maoy mo habwa, gi-specialize gini my loves para habwaon ang mga toxins nga mahinungdan sa imong mga balatian. Kay kaunon sa kanini ay toxins ang cover o putos sa ato ang blood cells. Hinungdan sa pagsticky, lapot atong dugo o hinungdan sa atong mga balatian sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa. Manang ako ikaw ay kalimot in town mga pinalangga higala uban pa diha nga minaron. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusaw! O karon diri na ta sa atong bibisong. Tuhog, the missing lyrics. Matawag na ma! Matawag na mo. Laro ana. O sa may tirada ni Moron John. Amo na ni karon akong tirada. Paminaw na mo ha? E basi na nagmapakyas mo ba? Dili ninyo mag-gets. Ako yawa po daan na oy. Ako nagalit ako. Giro lagi na. Ikaw na good na ha? Klaro na. Oh, paminaw mo, laminas mga broken hearted nga karon. Kini nga kanta ko ning gipili og ihandog para sa inyo ha. Kabalo ko nga
kabalo mo. Hanapan mo sa kasakit nga gibati atong dungagan. Pinagi sa kong bibisong. My shattered dreams and broken hearts are mending on the shelves. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I sit all alone, wishing all my feeling was gone. Sana all mawala. I give my best to you. Nothing for me to do but a one last cry, one last cry. Wow, or I leave it all behind. I'm gonna put you out of my mind this time. Stop to tot alay. I guess I'm down to a less. I was here, you were there. Guess we never could agree. While the sun shines on you, I need some love to rain on me. Still I sit all alone, wishing all my feelings gone. Sana all mawala ka sa akin. Gotta get over you. Nothing for me to do but of one last cry, one last cry. Before I leave it all behind, gotta put you out of my mind this time. Stop to thought alive. I know I gotta be strong, 'cause running life goes on and on and on and on. Mama! Mamatay ng tanak kang laki ka! Mamatay ng tanak kang bayana ka! Kasakit akong gipas! Umanuman ng tanan! Pusaan ako! I'm gonna dry my eyes right after I have my one last eye before I leave it all behind. I'm gonna put you out of my mind the very last time. Believe that lie. I guess I'm down. I guess I'm down. I guess I'm down to my last cry. Mama! Mama, marang asa mo kay pabarang ko to. Parangan. Abi na ako magpalaban kay mama. Dali, oy. Ano ba yan na pagka nang masakitan? Mamatay na ang anak pa. Lahi mo ko kay dyan kay mama, mama, mama. Mama, naman ay twist. Mamatay na. Mamatay sila yung bilhan. Pandamay ginambilahan, no? Ano be? Laplapon ko na be. Lapan yung bilhan. Sao na lang
laplapan ako. Grabe sa nalaplapan, no? Sabi na, ihimong sisig. Oh, sisig, laplapan. Alright, congratulations. Ato ang winner karon John, no other than, tama bang tubag niya? Shiver ba siya? Klaro na! Oy, shoutout ko na sa mga taga San Miguel, labi na ang Pamilgan family from Melody. And of course, ni Ana atong winner. Ladies and gentlemen and ladies. Congratulations! 65, baby. Let's go. Tata Ko Gumindan! Congratulations! Ay, to Ate Badet. The best ka na ka dyan. Karilit na ka Ate Badet. Mama. Mama, laki. Nga na gining masulti dyan. Klaro na. Tungluhon din ba? Tungluhon. Alright, sa atong winner. Tunglo na. Tata Ko Gumindan ay kalimot sa pag-PM sa imuhang cellphone number, Love Radio Davao, ha? Kaya pag-message. Ana, gida na, John? Oy, pag masakitan na, shake, miming. Magabaan ra ka. Magabaan ra pa unta ka. Tunglo gida. Tunglong lang. Di ba mawi on board? Di ba Jason mahinay? Ano mo na? Rochel, bagutsay na. Pag ni immigrants gatela na. Padayon na tayo with our song, My Loves. Musunod na, Dear Kuya Totoy. And lola ba? Dangag salamat yung tanan. Mamaligsan unta. Ay, to Mercy Dizon. Always your number one SM radio station. Love Radio.